Maayong hapon na patay ang usa ka estudyante samtang samaran ang usa pa nga giingong biktima sa hazing sa usa ka fraternity sa Upper Mandog buhangin Davao City niadtong Domingo. Sa pahayag sa Office of the President sa University of Mindanao kun UM, diin nagaskwela ang mga biktima ug mga sospek kalatid nga mga 4 year students sa College of Criminal Justice Education ang nanambigit sa hazing. Alang sa detalye, live sa report si Rodrey Salas. Rodrey? Yes, Jeyo. Trese katuig na Jey gikan sa unay ulahing dunay nahitab dunay natala nga biktima sa hazing nga namatay dinhi sa Davao City apan ikasubo nga nitong weekend lang ondat Domingo duna sa natala nga dabawanyo nga nahanaw ang pangandoy ug usa na sa ang nahanaw ug pamilya nga nagbangutan Una nang nagpagawa sa ilahang pahayag ang University of Mindanao kung asa nagatungha ang biktima nga si August Cesar Saplot hindi na uh, estudyante so kini sa College of Criminal Justice Education sa maong tunghaan. Gani ang mga miyembro sa maong fraternity uh, kung nang particular na, kining Acro-Alpha-Delta Chapter Fraternity o ang mga biktima ng neophytes mo'y uh, estudyante sa University of Mindanao. Fourth year student sila. Apan, nagkiklaro sab, sa nakalatid na sa mga statements University of Mindanao, nga, kung tanong nilang kundina ang mga illegal nga binuhatan. Gani, bisan o wala kini, gato sa ilang school premises na hitabo o gawas kini sa ilang eskwelahan na hitabo sa dito kini sa Osaka fire Sakram Barangay din sa Davao City. tanon gihapon nilang ginakunti na gani to the highest possible consternation o kalisang o pagkadismaya ang ilahang gipaabot sa mga iligal nga binuhatan o nagpaabot sila silahang ilahang grabe nga pagpa, pagpasubo nga to sa pamilya tungod sa nahitabo nga pagkamatay sa usa sa mga biktima. Gani, nakalatid sa, sa ilahang pahayag nga niya nga sukad nga giinak gi kini nga uh, anti-hazing law giban sa si University of Mindanao ang tanang klase nga fraternity sa ilahang tunghaan gani ilaha kini so tungod kay wala kini nahisubay o supa kini sa core values o naka uh, nakapeligro sab kini sa gina-offer nila nga conducive learning uh, environment sa ilahang mga estudyante gani tungod niini kay involvement ang ilahang mga estudyante in full support sub ang University of Mindanao sa bisan unsang himong investigasyon sa mga otoridad may kalabutan ni ini og nang hinaot sila nga makuha sa biktima o sa pamilya sa mga biktima ang tukma o uh, tiunay nga hostisya alang kanila. Samtang dinhi sa Barangay Tibungko J Oga uh, atong nakahinabi ang usa sa mga suod nga paryente sa pamilya sa plot gani ilahang gihangyo dayon nga sa news team nato kaganiha nga unta respetohon na lang og ihatag na lang una kining panahuna kanila alang sa oras sa pagbangutan sa pamilya. Gani iligi butyag sab nila nga naginusara naman lang god kini nga ginikanan sa biktima nga mo na lang ang iyahang inahan o bisan karon dili sab kaayo halos maistorya sa pamili, sa mga paryente nila ang inahan sa biktima sang uh, tumong lang niya una nga mapahiluna o mapahapsay ang uh, kining uh, paghiluna sa iyahang anak. Labi na nga sa ulahing impormasyon nga ilahas ang nakuha, ano pa kini ang patayang lawas ni dito sa morgue sa barangay Mandog o ipailahon kini sa dugan pa eksaminasyon sa mga otoridad, particular na ang autopsy. O gilauman nila nga bisan unsang oras sa gikan karon uh, posibleng mahaya na din sa Purok 9 apera uh, panungtungan Barangay Tibungko, Davao City ang patayang lawas sa biktima apan sa karon ilahon ng gihangyo nga ang oras o panahon sa pagbangutan ihatag og irespetuhon una sa tanana. J. Oh, Rodri sa mga pictures no ato ang uh, gipakita uh, no sa maong report gama sa uh, kahoy ug ban pang light materials kining gimo uh, gimutangan sa patayang uh, lawas sa uh, Gikaingong biktima sa hazing. Pangutan na Rodri sa Osaka, balay ba sila nag-hazing o kang kinsapod kininga propidada? Actually, Jay, kana ang pangutan na nga, pangutana, Jay, mausap ka na ang pangutan na sa kaparyentihan sa biktima, Jay. Sanglit, padayon pa, nga ginahimo karon sab sa kapulisan ang ilahang dugang ng mga investigasyon may kalabutan Gani, ka na, sa nahitabo nga hazing. Gani, usak yun ka sa pangutan sa mga pamilya kung nganong dito sa mandog, kung nga nung nga, nga, nga balay, kang kinsa to siya nga balay, o nganong didto gyud gipahinabo ang ilahang ang ang uh, maong hazing nga gipahitabo sa maong uh, fraternity gani nakurat sab gikakurat sab gyud sa sa uh, uh, pamilya sa biktima nga niapil di ay kini sa usa ka fraternity kani nga biktima sang lit wala gid sila nasayod nga unsa gid ang plano ni ining bata ang lang yung na, na hinumduman ni ining biktima nga buutan kini nga bata o ga, matinabangon kini sa iyang inahan o gani naning kamot kini nga maka human sa iyang pagtungha aron nga makatabang ilabi na sa iyang inahan J hmm. Rodrigo gawas aning namatay do na po i usa no? nga nasamdan uh, sa ulahing nga uh, Informasyon ngayon inemoh na Hipos Rodre, kumusta na ba ang uh, maong uh, na injured pod nga biktima sa gikaingon nga racing uga uh, unsa na ang uh, sitwasyon ni Rodre? Jay uh ka na kana ato ang gipangutana kagani sa Davao City Police Office pinaagi sa ilaha nga uh, PIO sa DCPO. apan ang ilaha palang mahatag is katong uh, na pa lang sa ospital o padayon pang ginatambalan kadtong uh, Uh, seriously injured nga ilahang ginasulti nga kaubanan sab sa biktimang namatay nga si August Cesar Saplot. Gani katungdang nang pod sila nga makarecover kini nga uh, mao nga uh, seriously injured aron nga mapadayon pa ang dugang investigasyon og do pay dugang katinawan sa ginahimo nilang investigasyon sa nahitabong hazing. Jay. Alright, dagang salamat sa update, Rodri Salas.